ng kaaway ni Kristo dito nga pamangka. So kinsa man itong nagsilot niya ang Dios o ang mga kaaway? Matubag na ko. Tubag. Ang naglansang ni Kristo dili ko Dios. Ang naglansang ni Kristo mga balikapason. Muna magpadayon ka pagka balikapason, maapilyo ka. Atong na nagsimbang sa Bado, mo na nagsilot. Matubag na ko. Okay, no? Matubag na ko. Wala na ipabutan. Okay, bayo tuli Brad Ridge. Ako na pa yung mamutana. Ako na ma-joy po. O tapos okay. Okay. Iksong page. Akong nadunggan sa imong ipamahayag ni kanina nga ang mga grupo o kinabang kinuuan nga naghimong nga ipapahulay sa Domingo. Akong nasabot sa imong pamahayag nga naglapas sa balaod. Doon naman tayo mabasa sa Biblia nga ang naghimo sa Domingo nga adlaw ipapahulay, naglapas sa balaod. Matubag na ko. Huwag ko'y mabasa sa Biblia nga ang Domingo ipapahulay. Muna ko'y mabasa na. Ang balaam, ang gingos Biblia, ang adlaw ipapahulay sa Sabado. O dili ka mo bantay sa adlaw Sabado, nga may adlaw ipapahulay, paglapas na na. O di mo nagilisang bisag ko na sa kadawa. Nakikis lang ng Domingo, mo nang nahimong paglapas. Akong karoon mo pangutanan din sa wala kong mangutanan nga ang Sabado ipapahulay. Pari mo kung subakan na kay ipapahulay maginas sa Hudyo, no? Ang akong pangutanan nimo, imo magong ipasabot sa imong pamahayag kaganina nga ang gahimo sa Domingo nga adlaw ipapahulay galapas sa balaod sa Dios. Asa mabasa sa Biblia nga nanudlo si Kristo ug mga apostoles nga ang gahimo sa adlaw Domingo nga ipapahulay galapas sa balaod sa Dios. Matubag na ko. Ako tubag, klaro na ko ha. Asa mabasa sa Biblia, muna yung pangutana, na ang naglapa, ang naghimo, nga adlaw ipapahulay ng mga Domingo, naglapa sa kasuguan sa Dios. Ang sugo sa Dios, ang adlaw ipapahulay sa Sabado. Kung maghimo kag adlaw ipapahulay nga gawa sa adlaw Sabado, mayunisyo na. Nga nung maghimo-himo kag naana may gihimo sa Dios. Ang akong pangutana asa mabasa dili ang imong interpretation. Okay, matubag na ko. Okay. Ang imo magong gibasa nga wala gumusupak na kanang Sabado ipapahulay. Okay. Atong gibati wa maging gumusupak ana nga ipapahulay kita kay himo maging ipapahulay sa Sabado. Ang akong gipaningil nimo ron, ang imong gipamahayag kaganina nga kung himuong ipapahulay ang Domingo ganapas sa balaod sa Dios. Muna imong burden ron naa ba na sa Biblia kay Matubag na ko. imo magpasabot kanina nga. Matubag na lang ko. Okay, matubag ko. Ako ko mahuman sa kong pagklaro. Imo magong ipamahayag kanina nga tanang imong gimarugan naa sa Biblia. Kung naa sa mas Biblia, katong imong ingon nga ang gahimo sa ipapahulay anang Domingo ganapas sa balaod sa Dios. So usang teksto sa Biblia na si Kristo ug mga apostol lunudlo nga ang naghimo nga ipapahulay sa adlaw Domingo naglapas sa balaod sa Dios. Matubag na ko. Marcos 7:7-8. Kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Sanglit ang inyong gitudlo nga doktrina sa Dios mao ang doktrina nga hinimo lamang tao. Inyong gibiyaan ang sugo sa Dios. Unya inyong gisunod ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Naa ba? Naa! Asa mabasa? Biblia! Nga naman kayo maghimo-himo, nga naa na may sugo sa Diyos. Mga nga, ron dili magkawang atong pagsimba, di mo dawat sa kalagdaan nga tao'y kahimo, dili mabasa sa Biblia. Asa man diha aron kato akong gipangayo nimo nga ang gahimo sa adlaw Domingo nga ipapahulay ganapas sa balaod sa Dios. Ang imong gibasa kato ramang teksto nga wala mag-specific. Ako specific pero ang pangutana ingo ramang gingon dito nga ang gatong balaod sa tao kung sa manggalaw ras tao dito nga gipasabot. Okay. Wala ko mangutana atong bersikulo ha. Ang akong pangutana is specific. Okay. Kung sa imong gisulti. Matubag na ko. Gahimo nga ipapahulay sa adlaw Domingo ganapas sa balaod. Matubag na ko. Ang tao walay katungod sa paghimo o balaod. Alang nga ihimo nga balaod na sa Dios. Kay nanay balaod sa Dios. Bisag unsang pagtulunana pa na nga hinimo lang tao nga imong inon nga doktrina na sa Dios. Kung imo nang imo na sundon tuhan ni Kristo,
kawang lang ang inyong pagsimba kanako. Ako na diha ang Domingo kung himo nga atong papahulay. O asa man ang bersikulo karon nga ang Dios o sila ba ni Kristo mga apostol gaingon nga ang gahimo nga ipapahulay sa adlaw Domingo ganapas sa panahon sa Dios. Ang bersikulo Marcos 7:7-8. may mo bang basahon? Basahin! City 8. Basa niyo! Sige. Basa! Okay, Biblia diri pang dala. Oh, Siguro na. ay, Marcos 7:7-8. Si Jesus mitubag, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako. Sanglot sa inyong pagpanudlo, inyong gitudlo na doktrina ang mga kalagdaan nga hindi mo lamang tao. Unsa man ang Domingo, Diyos na sa Biblia, na para sa Biblia, balaod sa Diyos, giangko nimo na nagyong ka na asa mabasa na kung ang tao maghimo nga ngadlaw Domingo himo sa ano pag ingay papahulay. Di modo kung tao rin kahimo ana naapil na diha nga mahimong kawang ang maong pagsimba kaya ang maong kalagdaan hindi mo lamang tao. Ang teksto nga imong gibasa, Brother Mitch, mao gihapon, no? Ang nagkisgot o kawang balaod nga gihimo sa tao, no? Kitagod sa mga tinuhuan, lahi-lahi tag interpretation ana, no? Kaysa amo po, dahil po among pagsabot ana. Kaya karon ang akong ipangayon nimo, katong imo magunggiingon nga ang naghimo nga ipapahulay sa adlaw Domingo galapas sa balaod sa Dios specific. Wala ko maghisgot anang bersikulo nga gihisgot ang Dios o pagtulunan sa tao nga iyang gisaway. Gani kay kanang naa dahil among pagsabot ana dili kondisyonal na kay dili tanang pagtulunan sa tao. Matubag na lagi ko. O kung sa man yung pagsabot ana, inyo na. Pero ang Ligos Biblia, klarong tanaw, basta pagtulunan nga hindi mo lamang tao, o sundo na, na himong kawang ang pagsimba. Kung ang Domingo, imo na ng gila, nga pagtulunan na nga hindi mong tao, na delikado nga mahimong kawang ang mga pagsimba. So, mao lagi. So, wala kay bersikulo nga mahatag nga specific yun nga nagsulti ang Diyos, si Kristo bang mga apostol, nga ang gahimo nga ipapahulay sa adlaw Domingo, naglapas sa balaod sa Diyos. Matubag na ko, specific. matubag ko. Wala kay specific nga. Wag mo, matubag na ko. Oh. Dili lagi kakabasa nga ang Domingo at lang ipapahulay mo na. Saan pa di mo dapat pangita? Wala ko. Mamita, excuse me. Wala ang ko. mabasa, gamay yun. Ang mabasa sa Biblia, ang Sabado ay adlay papahulay. Napangitaon ni mo, Domingo adlay papahulay. Di lagi na mabasa. Kaya wala lagi katudlo si Kristo nga ang adlay papahulay Domingo. Wala ko mangutana o litra por litra nga ipapahulay ba ang Domingo. Kaya sa atong debate, ako man itong ipasabot nimo nga implicit, dili literal sense. Ang akong ipangutana nimo, gusto ka mulikay sa bersikulo nga naa sa imong unahuna nga ang gahimong ipapahulay sa adlaw Domingo naglapas sa balaod sa Dios kana nga explicit litra por litra. Okay, mutabag na ko. Mutabag na ko. Ang akong gitudlo nga ang adlay papahulay nga gisugo sa Diyos nga bantayan Sabado. O nga, ni ko nang mga Marcos ito sa kon isla ng Sabado, biyan ng Sabado, dawaton ang kalagdaan na hindi mong tao, na himong gianggong ang Domingo, hindi mo ng tao, na himong kawang ang pagsimba, di mo no, dili ulog sa kabubuton sa Diyos. Okay, kay murag di ba kita mahusay ng punto ha. So, lain na lang pangutana, huwag na pagpagisa, no? Okay. Ang lain akong pangutana, kana bang giisgutan sa Biblia nga katong sa Marcos, o no? City? Brad Pitts, no? Pagtulunan sa tao, supak ang Diyos ana. Tanan bang pagtulunan sa tao, didili gud? Okay. Mutubag na ko. Tanang pagtulunan nga hindi mo lamang tao nga himo ang doktrina sa simbahan alang sa kaluwasan, gidili yun. Na, karon. Na may teksto sa Biblia, diya sa Mateo 18:18, nga ang iyang simbahan kung katawhan, iyang giingnan, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot na karon. Kung mo ingon ka, sakto imong pagsabot nga kanang pag-ingon nga, tanang pagtulunan sa tao, isupakan sa Diyos. Kaya, saan mo pag-reconcile ana po otoridad sa simbahan nga, ang inyong idili, drisyota, itugot, idili, itugot nga. Sa tao mo na. Matubag na ko. Oh. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo gibutangan og mga katawhan nga dunay lain-lain og hiyas, apostoles, pastor. Nagakinahanglan doon na sila'y otoridad. O ang pagtulunan nga ilang sundon ang pagtulunan nga iya sa Dios. Pag-iwan niya ang inyong gidili, dinisiyuta, gidilis langit, kana nga pagtulunan subay sa Biblia, wa naging nga pwede nga magdili mo magama-gama mo inyong balaod kayo. Kung sa inyong inyong balaod ninyo doon, balaod po sa langit, di na mo pwede. Okay,
murag itugangan nimo tong teksto nga akong ikudlo, no? Na murag maigo ka atong pinadayag ni imong giingon. Wala gyud ko na ito. Ang giingon sa Mateo 18:18 sa iyang mga tinud-an o unang katawan iyang gipili nga gisugo, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Wala gipunan dito kadarang pinasubay sa Biblia. Di mo mangkunan. Okay, matubag na ko. Ang balawod sa Ginoo, na maura na ipadawat sa iyang mga tinutaan, na muna ipatudlo. Bautismuhi sila sa ngalan sa Ama at sa Anak sa Espiritu Santo, o tudluhi sila sa tanan nga abong gisubok kaninyo. Maura nga pagkitudluhan na sila, matutod nila idili sa mga tao. Okay, nakuha ba ni punto? Wala na dito ng Ginoo nga, halapan nga, panaghimo mo inyong pala, diha. Wa. Paglagaw ka mo sa tibok kalibutan, iwalan ninyo may balita. Bautismuhi sila sa ngalan sa Ama at sa Anak sa Espiritu Santo, o tudluhi sila sa tanan nga akong gisubok kaninyo. Ang ako pangutana. Kaklaro, ana. Nagingon maguka, nga imo magong interpretation atong magtanang pagtulunan sa tao kanang isupakan sa Dios. Sa ako nang gingon nimo, lahi man gud mo interpretation ana. Depende man na katong Brother Toronto. mo na ingong ko nimo nga pag ingong tanan sa tupatanan na lang gid masulti sa tao basta wala sa Biblia dili na dahil na tuhuan. How Okay. about anang teksto lagi nga ang inyong idili, dirisyota, idili na ko sa langit. Mao lagi. Ang otoridad sa iglesia, naay katungdanan siya. Kung ang iglesia, mo expel ng mga membro sa langit, gi-expel po na. Kung ang iglesia mo dawat ang membro sa langit, gidawat na. Kaklaro na. Wala man nagkarang kasinubakay. Oh, lagi. Ang Mateo 28, klaro, panglakaw ka mo sa tibok kalimutan, iwalin ninyo ang imuha ninyong tinunan ang tanang katawhan. Bunyagi sila sa ngalan sa Ama at sa Anak sa Espiritu Santo. Tudluhi sila sa tanan na akong gisugo kaninyo. O pwede pa di ay sila mong gamag sugo. Mingon na lang ang ginawa nga, hala, pagsantaiya mo himog sugo ni Haoy. Oh, lagi. Sure, oy. Ang Mateo 18 klarong ngayon nun. Bisag basahon niya o nakay... Di lagi pwede magkasinupake ang Biblia. Ang ato rin pagsabot ko wala kadimawa na. Oh, mao lagi. Mao lagi na nga, naay klaro, Mateo 28:19, na naay sugo, gipadala sa patuman sa Dios sa mga tao nga sundon sa iyang mga tinunan. Mao biya na nga. Nabuto niya, o mudili sila na itong sugo, panalitan, mingon ng Dios. Ang baboy di pagkaon, mingon po ng mga apostoles, ang baboy di pagkaon, katong ilang pandili, gidili po ito sa langit. Wala. Klaro na. Ikaw na sayod, hipulog ko, nga dilitan ng sugo sa daan, ipatuman yapon sa bako. Di ba? Sayod ka na. Tama ng tuli, o, giimpusar man sa daan, pero sa wakong tugon, wala naman nag-impusar. Okay, matubag na po ko. Di mo naman tagtinunay ay mo ni. Oh. Okay, matubag na ko. Sa panahon sa daang tugon, ang tulis, yung kinahanglan yun, tumanon. Nga naman, kay seremonyas na nga balaod, buhat kin si Uno. Pag-abot na sa bagong tugon, dili na ang tanang seremonya, sumanamatay sa Kristo, wala basta sugo nga na ay dugo, kaniya ito ang tugon, pagkamatay ni Kristo, tanan to, nalangkod, nagtupod din lang kang Kristo, naaratas pagto kang Kristo, dili lamot ang ubang tuman ng mga dugo. Sa ato pa, sakto may mga katoliko nga mayon, nga dilitan ng sugo sa daan, ipadayon yapon sa bako. Matubag na ko. Sakto may anak. Okay, ang inyong pag-ingon nga dili tanan, inyong gilampurnas na. Kung sa katong wala, kung tiapin ninyong wala. Wala ba ito mag-isgo na? Wala, di po may Sa ugan siya. punto, ang ako na ito gingon nga, looyon na ka namong katoliko nga. Di ko mo yun. Di ko mo yun. Kay di ko yun ko. Ang tuli, inyong yapong gi. Matubag na ko. Oh. Di ko mo yun namin ka nga. Husto min katoliko. Pag nahusto mo, di kayo punta. Dili, Ang inyong prinsipyo nga giingon na doon ay palawad ka niya ito nga di na pwede. Wala nagpadayon. Naay punto na sa uban nga. Excuse me. Naay punto sa uban. Pero inyo na ang gidugangan. ako mag-isgo. Ay, excuse me. Sa punto. O ata ko pa yan. Kay kami usap, among gila na ang tanang seremonyal nga malahon, seremonyal nga malahon, pag-abot ka na matanas Kristo, wala dito nagpadayon. Wala kong magutana o isipisipik o sa to, Brad Mates. Ang ako lang, sa punto lang nga, muuyon ba ka na mga katoliko nga, dili tanang sugo sa daan, ipadayon sa bako. Kana raw, ay nag-i-specific. Di lagi ko nila mapao yun, anak. Kayo mo kung isulod, anak.
di lagi ko mapauyon. Nga naman, naiuban nga balaod nga bisa wala apel sa seremonya sa inyong giapel. Buti pasabot nimo kay di man kamo yun sa among gingon nga dili tanang subo sa daan. Ipadayon gihapon sa bangko sa ato pa kay kanang tuli isubo man isda sa tupag ipadayon lang ni gihapon na Tulog na ko, balik ko na ko. Ang tanang seremonyas nga paghimo ni Ana nga naay kalambugitan ng dugo, wa na paghumanon namatay si Kristo. Apan ang akong gisubak sa inyo, kay bisan ka ng napulo kasugong Sabado, inyong giapil, ang pagkaon na dili na seremonyas inyo ng giapil. Okay man na, pero dili man ako pangutana. Oh, lagi. Wa man ta kay isgot og Oh, lagi, Ang mana. akong ipangutana nimo tuli. Akong gi-example, wa ko mag-isgot pa sa bado kay kibalo mo kung kita pareha sana. Mao Ang ba? ako kung bitaw akong nangutana ko, iko ra man ko kaingon nga. Tanan bang sugo sa daan ni padayon sa bag? Oh, di Matu- wa ka mo yun ana, mo nang ingon ko sa to pagkanang tuli day, inyo pa din nang Matubag na lang ko, matubag na ko. Ang imong pag-ingon nga dunay mga sugo sa bang tugon nga wala padayon na sa bagong tugon, imong giapil ang dili ang nga kapilon. Kanya imo ko payon ana. Wala pa ko. Excuse me. Muna akong tubag. Mo lagi wa pa ko. Oh, lagi, excuse me. Mao na nga imo ko payon na digyo ko mo yon. Ngay naman. Mo na siya ay teknik sa pangutan ng masulod ang kontra. Dili, wala man ko mag-isgot pa atong ipabahula. Ang ako Mo na, brother Brent, sa Okay, brother Brent, kami, matubag sa to. Excuse me. Matubag sa to. Nihatag ka og general question. Tanan bang balaod, uyon ba ko nga tanang bala, doon ay mga balaod sa tanang tugon nga di na pwede. Tinood nga nga Adventista, nagbarog nga ang seremonyas nga balaod nga gihimo sa tanang tugon, wala na nagpadayon sa tanang tugon, human si Kristo namatay. Ako na diyo, excuse me, pero ayaw ging nang pariyatag pagto, nga naman. Wa mo ko kaingon. Ay, excuse me, mabitaw na, nga di ko ni mo mapauyon sa inyong maruganan. Wala ko kaingon nga parehas nagpagtuo. Kabalo ka na, ibalo Oo ka lagi ko. na nga pangingon mong uyon ka ba sa katoliko nga katudlo? Imo kong paruman. Okay, siya to na, kay murag taas na to kay. Sige, siya to. Okay, salamat kayo, Brother Betil Vidilio. Kilson, usa ka membro sa Seventh-day Adventist Church. Usa sa niya ka evangelist sa maong simbahan. Dayon kini maison ato ipasunod ang laing panahon nga mohatag sa summary nga gikan sa sinugdanan hangtod sa pagtapos. Mohawid nini mohatag mao ang atong isuro sa Catholic Faith Defender. Nagihila sa nato ning mentor no magtutudlo sa simbahan nga Romano Katoliko. Si Brother Selberg Adriatico Duniano Sr. or alias Veritas. Okay, salamat kayo, Exo Nicolay, atong buutan, o abti kayong moderator. Okay. Ang adlong Sabado, wala may gitay lalis. Igpapahulay na. Pero atong sumpayan na, iklaro na to, igpapahulay na sa mga Hudiyo. No? Igpapahulay na sa mga Hudiyo nga sa bag-o pa ang tinuhuan ni Kristo, ilang hapon ang girespeto. Pero dili na siya himuon na itong ebidensya kung ang mga Kristiyano sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo, muna na ilang adlaw sa panagsimba o panagtigom ka ng Sabado. Nga naman, unang-una, kasagaran nga mo apil sila sa igpapahulay sa mga Hudiyo. Unang-unang katarungan, dili na tigom sa mga Kristiyano. Tigom na sa daang tinuhuan sa mga Hudiyo nga mag-apil-apil sila. Ang tinuod yun nga tigom sa mga Kristiyano, kanang sila ra gyud puros mga Kristiyano magtigom. Walay nasagol nga mga Hudiyo nga wala mo dawat ni Kristo. O kining sa Buhat 20 versikulo 7, mao ni ang prueba. Mao ni ang prueba nga ilag yung gihimong igpapahulay ng adlawng Domingo. Pero atong iklaro ha, dili sa explicit way, kundi sa implicit. Kung magtuon ta og argumentation and debate, bisag pangutan-on ninyo mga abogado, duha na ka klase kung mapamatuod ka o usa ka pagtulunan. Una, kanang explicit way.
of accepting a truth o kay ikaduha implicit gipasabot. Ang taktika sa akong higala kaganina, iya yung mura ipaklaro bagyod litra por litra nga kanang Domingo igpapahulay. Sa among debate sa radyo nga namanggalit na sa YouTube, wala ko maingon nga explicit but implicit gipasabot. Gipasabot diri sa buhat 20 versikulo 7 nga ang panagtigom sa mga Kristiyano sa pagsimba Domingo aniya basahon ko. Sa unang adlaw sa semana sa ato pa Domingo, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. So adlawng Domingo, nagbalaang panihapon sila sa Living Bible gitawag ni communion. Nya kung research mo sa internet kanang communion buhat na sa pagsimba. Di modo maklaro diri sa Biblia nga ang Domingo ilag yung gihimong igpapahulay. Dili nun mabasa ang word nga pahulay, pero ang ilang buhat nagtugan nga pahulay sila kay wa man sila nagtrabaho sa basakan diri. Nagsimba man sila. Pwede ito kung nangutana ko niya kaganina, asa mabasa, Brother Mitch, akong amigo, nga nagingon magog ka, kung himong igpapahulay o pagsimba ang Domingo, nakapalapas kas balaod sa Diyos. Kaya kung naingon pa siya kanang klaro nga teksto, well, ako uyunan, huwag magiging siya tekstong nahatag. Igo raming siya gabasa nga kung pagtulunan ko ng tao, didili na yun na, lapas na yun na. Huwag man niya giklaro unsang pagtulunan sa tao nga naglapas na. Kaya dili biyatan ng pagtulunan sa tao nakalapas sa sugo sa Diyos. Wala ka sa eskwelahan. Daghang kayong pagtulunan ng mga maestra na wala sa Biblia pero kinahanglan atong tuluan. Diba? Ang gobyerno gitagaan o gahom usab sa paghimog mga balaod. Nasa Roma 13, ang gobyerno ipatahon mo bitong mubayad tag buwis. Dili tanang gitudlo sa gobyerno na sa Biblia, pero kinahanglan mutuman ta basta di lang malapas ang balaod sa Dios. Ang gipasabot mo sa Biblia nga pagtulunan sa tao nga nakalapas ka sa Dios kung imong sundon kung nasupat ang iyang balaod. Ang pangutana, kung ang Domingo himo igpapahulay, nalapas ba na ang balaod sa Dios? Wala. Wala'y mabasa sa Biblia nga kung himo na itong igpapahulay ang Domingo, nakalapas nas balaod sa Diyos. In fact, mutakdo gyapon nas napulo kasugo. Tingunani mo muna mga igsoon. Kanagong igpapahulay kung mo adto ka sa Exodo 20, unsa may definisyon na igpapahulay. Ang igpapahulay ko no sa Exodo 20, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Di mana na ito ha? Unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala gali na mag-isgot unsa nang adlaw na ikapito. Nakaroon, nga naman na ipapahulay sa mga Hudyo Sabado. Sayo lang tubag. Kay ang gipili nilang adlaw sa unang trabaho, kanang unang adlaw semana nga Domingo, mo na ikapito nila Sabado. Mo na nga, kanang Saturday, ipapahulay na sa mga Hudyo. Pero kung maingong ka nga, kanang Saturday kung Sabado, mao ba yun na ang nabasa sa Exodo 20 dili? Kay ang Exodo 20, nag-isgot sa balaod, wala mag-specify yung adlaw, unsa ng adlaw, kay giingon naman, unong kaadlaw, trabaho, ikapito, pahulay. Na, kung nga mo yung Jewish Encyclopedia, sorry, wala na akong madala akong kudigo about ikpapahulay, na adito talan akong kudigo, nga, giingon sa Jewish Encyclopedia, na kana ko nung ikapito, wala na magtumbok o adlaw yun nga specific diya sa simana. Kana ko nung igpapahulay, ikapito, human sa unong kaadlawang trabaho. Sabado ang igpapahulay sa mga Hudyo, kay musugod man sila Domingo, muna ang ila ikapito Sabado. Unya, kung idiritso na to, mga Kristiyano ron, sa mga unang adlaw sa trabaho, dili man Domingo, Lunes man, sa to pang ikapito, Domingo. Diba? Kaya sa balaod, wala man mag-specific nga unsang adlaw yung kamusugod ng trabaho. Igo naman nag-igon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Ana ba? Nakaroon, sa ato pa, wala di giklaro di as napulo kasugo, nga kinahanglan yun, Domingo yun ang unang adlaw sa trabaho. Kaya igo naman gaingon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa ato pa di ay kanada ikpapahulay, pwede na matunong bisang unsang adlaw. Nga naman, kaya kung musugod ka o Domingo, ang imo ikapito Sabado. Kung musugod ka Lunes, imo ikapito Domingo. Di ba? Unya, kanang ipapahulay nga daan na may tag na ana sa Oseas 2:11, basahan ninyong Biblia. Pahunungon man itong ilang mga panagtiko, mga ipapahulay sa Old Covenant.
Kaya naman, ilisa nagbag-o. Na sa Hebrehanon 4:8, lain ang adlaw kuno, naghapoy pahulay, o naghapoy Sabado, pero lain ang adlaw. Basahan ninyo, Hebrehanon 4:8-9. Katong iyang gikutlo kanina nga, gigamit niya ang basahong Katoliko nga naghapoy Sabado, tinuod na, pero kanang Sabado kung mag-research na, dili usaray meaning. Ang unang meaning sa Sabado, tinuod na, ikapito kadlaw simana, Saturday. Ang laing meaning anang Sabado, pahulay lang, rest. Bisag mag-research mo na, bisag tanawon niyo sa Grego, unsay po pasabot anang Sabat, rest. Ang ikapito kadlaw simana, nahimo man na ipapahulay sa mga Hudyo, munang gitawag po nagsabat ng Saturday. Pero ang lintunganay yung kahulugan anang Sabat, dili gyud kanang 7th day of the week. Ang Sabat yung rest. Kanang rest, ikapito human sa unong kaadlaw trabaho. Dili gyud ikapito kaadlaw simana gyud, dili na mao. Kay kung moingon sila nga ang Sabat ikapito kaadlaw simana gyud, sa ato pa ila dayong gidugangan ang subo. Kaya naman, kay sa Exodo 20 wala man mag-specify nga kanang ikapito kaadlaw simana gyud. Lahi ba nang moingon kag ikapito kaadlaw o ikapito kaadlaw sa simana. Kay kung moingon lang kag ikapito kaadlaw, depende ba na kung sa naglawa ka musugod og iya. Di ba? So, karon ang mga Adventist, mupasangil na itong mga Katoliko, nag-iusog ko na itong balaod. Kinsa may gausab sa balaod. Ang balaod, naghisgot o ipapahulay, igo ragaingon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Pero ang Adventist, dugangan nila, ikapito kaadlaw sa simana. Kinsa may gausab sa balaod, Katoliko sila. Sila kailang gipunan ng Exodo 20. Parang dili gyud mausab ng Sabado. Sige ra gyud Sabado kay klaro man kuno ikapito kaadlaw semana. Bitaw kung mo research mo diha sa YouTube among debate ni Brad Mitch sa DXDR, tuwa dito napugo siya og kutlo og hubad nga kanang dynamic nga wala na uyon sa Hebro. Kay naa may hubad sa Biblia nga gigamit niya nga katong translation dynamic. Kanang dynamic translation po sa Biblia pangpun-an og mga pulong depende sa nasabtan sa translator. Duha man gud ka klase ang hubad sa Biblia. Dynamic o literal. Nakaroon kung mag-cross-examine tag pagtulunan ang Huprubel bisag pangutan-on ang mga abogado kadtong nakabase gyud sa original. Sa ato pa, unsa may original anang Exodo 20 Hebro, dagan ta sa interlinear Hebro, wala ginabot ang 7th day of the week. Sa ilarang translation na gigamit para makalusot. Pero dili na may tuwa sa original. Kaya sa original, iko ra giingon, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Ang Domingo, matunong ba na? Tunong. Sugod tag Lunes, unsa may ato ikapito. Domingo. Di ba? Labi na kung mag-research mo ng pinadayag uno Jes. Kanang pinadayag uno Jes, nag-isgot diha si San Juan, sa iyang pananahon, naingon siya diha, na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Domingo. Unya, kung mo-research mo anang pag-ingon niya, na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, bupasabot na, nagsimba siya sa adlaw kuno sa Ginoo. Bisag basahan ninyo sa kanang The Living Bible, no? Nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo. Unya, kanang adlaw sa Ginoo, diha, referido na sa pagkabanhaw ni Kristo. Domingo. Niya, ang atong lig-on kayong basihanan ana sa history kadtong sinulat ni Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan nga iya yung giklaro nga kanang adlaw sa Ginoo sa New Covenant adlaw Domingo. Mao na kung ang mga Adventist moingon nga Sabado ng adlaw sa Ginoo pinadayag uno diin si Juan nagsimba sa iyang pananahon. Sayop sila kung mayong Sabado gyapon na o ikapito ka adlaw semana nga naman. Kay kung Sabado gyapon sa ato pa wala day matuman tong pagpahulong sa daan ng mga panagtigom o ipapahulay sa Oseas 2:11. Kay ang Oseas 2:11 gud nagtagna na nga dunay mga panagtigom, ipapahulay o mga piyesta nga pahunungon. Nga naman kay na may bag-ong tugon, na may New Covenant. Walang diskubrihon nato unsa ang ipapahulay sa New Covenant. Timani mga igsoon, kung kanang Sabado, mao gihapon na ang espesyal nga panagtigom sa mga Kristiyano. Ngano man sa pagkabanhaw ni Kristo, magpakita siya kasagaran Domingo man, dili man Sabado. Basahan ninyo, San Juan 20, versikulo 19. Nabanhaw si Kristo ato. Ipakita si Kristo adlaw Domingo. Dahil pagkasunod po,
katong naanay gyud si Tomas, ni apil na gyud katong Tomas nga maduha-duhaon, pakita gyapon ang Ginoo nasa Juan 20:26. Nakaroon, kung kanang Sabado, mao gyapon ay adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyanos, ngano man ang mga tinunan ug si Kristo magpakita man anang adlaw Domingo ug ang mga tinunan magkatapok yun. Ug mo na tinuod nga tigom Kristiyano kay puros mga Kristiyano gyud walay nasagol nga mga Hudyo. Kay kadtong pamasahon sa mga Adventist nga ipapahulay nga Sabado, timan ibya nga naato sa tigom sa simbahan sa mga Hudyo. Dili to simbahan sa mga Kristiyano. Kay niya itong higayon na wala pa'y simbahan ng mga Kristiyano. Kay bago pa nagsugod ang simbahan ni Kristo, wala pa'y kaugalingong simbahan. Magtigom sila, balay-balay pa lang. Muning sa Juan 20, buhat 20 versikulo 7. Nga magtigom sila, balay-balay lang. Kaya man sila kaugalingong simbahan. Dayon mo, apil-apil po sila sa tigom sa mga Hudiyo nga matunong og Sabado, haron nga makasangyaw sila dito. Pero wala agad sila manudlo nga, kinighapong Sabado ha, ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyano, wala agad. Kaya wala agad tayo mabasa sa Biblia na si Kristo ug mga apostol nanudlo nga kanang Saturday, kung ikapito ka adlaw simana, ipadayon gihapon na ingon nga adlaw sa panagtigom. Wala. Mga igsoon, nindot ang tao, gidetalye pag yung kaya nako nang hitungod sa Sabat. Pero kay naamo ko'y laing hisgutan niya, sa man ni ato, kay daghan man itong hisgutan kaganina, ako sang putlon mag-hisgutan ng Sabat, no? Kung gusto mo detalye, ana, research mo sa akong YouTube, kanang Veritas de Polo, babasa ninyo na, i-search ninyo na, kanang Absolute Truth Lover, ato ng YouTube. I-click ninyo ang playlist, tanawan ninyo na may tungod sa Sabat na ariya akong mga programa sa radyo nga gihisgutan ako ng Sabat. Detalye yun na, no? So karon, ang lain akong hisgutan sa atong summary, mao kining may tungod sa bunyag. Kay kanina gihisgutan nga kanang bunyag lagi kuno, kinahanglan yung tusmaw o sprinkling. Kanang immersion kay ang punong bautismo kuno ikan yun as pinulungan sa Griego ng baptizo, nga ba't pasabot i-immerse. Ito pa, ilubong o itusmaw, no? Mga igsoon, wala na to supata nga kanang bautismo sa Griego ana baptizo nga pasabot o pagtusmaw o immersion. Pero kanang immersion niya, matod pa sa mga scholar nga theologian, dili po pasabot na sa paagi sa bunyag. Espirituhanon ang buot ipasabot diya. Nga diya sa bunyag, nahugasan ta sa atong mga sala, ug nalubong o na-immerse ang atong mga kasalanan. Dili na paagi kay kung mag-iskot o paagi sa bunyag, sa history, tulog ka klase ang paagi sa bunyag. Parehas na gula nang mahugas ka, kaya maghugas kag plato, dili usara ka paagi. Dili kay tusmaura, mahimong-imo lang musikan diya. Kaya saan ang maghugas kag sakyanan? Naiimong bubuan, naiimong paulanan, imong tubig na daghang klase ng maghugas. Ang bunyag dinis Biblia adunay tulo ka matang nga gipakita sa pagpanglimpyo sa atong mga sala. Ang una gitagna na sa Biblia sprinkling, dili ra ta immersion kung magisgot og paagi. Ako masahon diri sa King James Version pagyud, sa Hubad Protestante pagyud na Biblia. Ako masahon sa Ezekiel Kapitulo 36 versikulo 25. Mayon tag wala mula ka itong akong higala ni Buntes. No, kaya rin magkadungog siya ba, no? Sa niya pagkasabot kung di siya minaw sa itong katarungan, di ba? Sa iya, maminaw ta, pero sa ito, di siya minaw, di ba? Sa may nasis tao na. Di ka na, kasabot, okay, wala na, yun atong batasan. Di ba, no? Okay. Ezekiel 36, 25. Ano yung mga igsoon? Basahan na ito diri. Tagla niya, may tungod sa pagpanglimpyo, paghugas sa itong mga kasalanan, gingon diri. Ezekiel 36:25, no, King James Version. Then will I sprinkle clean water upon you, and you shall be clean from all your filthiness, and from all your idols will I cleanse you. Pagpanglimpyo niya, kasalanan ng gilimpyuhan. No, may laing katumahan na ani sa New Covenant, sa New Testament, bunyag man o bautismo. Niya, sprinkle ko, no. Na kung mayon sila nga, sayop ng sprinkle, kay immersion na may sakto, sayop, sa ito pa, ang Biblia, sayop. Wala, matuman ng Ezekiel 36:25. Unya lain pa, sa logic,
Si Pablo gibunyagan sulod sa balay. Nakaroon sa ni mo na pagsabot. Alaala gitusmaw, nabaday swimming pool, nabaday baril ni Domen, tagmaa mabasa diri sa Biblia. Basaon na po sa Biblia. Nga si Pablo gibautismohan sulod sa balay. Oh? Buhat 20 versikulo Buhat 9, no? Buhat 9:17 ngadto sa 19. Kaniya, basaon na to. Busa miadto si Ananias sa balay, di man niya? Balay. O gipandong niya kang Saulo. Kini Saulo mo man is Pablo kay gitawag pa ni siya Pablo. Okay. Busa miadto si Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuon Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha may nangahulog nga daw himbis nga isda gikan sa mga mata ni Saulo ug makakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibautismohan o gibunyagan. Kung wato kas mga dili Katoliko, dili lang Adventist, kay di mo sila musugot anang bukbo o sprinkling, mo nang kinahanglan mo naog pag isbalay, mo ato suba o swimming pool. Kay dili man pwede kung sa balay i-immerse, naog pag yun. Kaya dali, wa man lagi naog si Ananias balay. Ritso man niyang gibunyagan si Pablo sunod sa balay. So kini masabot nga dili gyud immersion ang pagi sa bunyag nga nadawat ni Pablo kay naman sunod sa balay. Katanawan ang ilang literal nga interpretation sa immersion. Kay kuno-kuno nga ang bunyag gikan sa Griego nga prolong baptizo nga immersion ug pasabot ang paagi kuno sa bunyag immersion gyud di man mao. Ang but pasabot anang immersion gihugasan na ato mga sala kay bunyag ba na paghugas og sala dayon ug mahugasan gali atong sala but pasabot gilubong ang atong mga kasalanan. Mo na but pasabot sa immersion, spiritual ang but pasabot ana. Kay kung maghiskot og paagi, dili kay immersion ra. Tag na Ezekiel 36:25 sprinkling. Si Pablo gibunyagan sulod sa balay. Pagayong kagitusmaw sa Pablo ana. Basig maingon, basig na baril yung veritas. Subjective, dili na madawat sa korte. Kay pangagpas naman. Hinoon, pangagpas gapon mo ingon ko nga gibubuhan, kay di man po mabasa ang gibubuhan o sprinkle. Pero ang labang doon, ang atuwa kay, ano, ang mahimo gud anang sunod sa balay, kung wala'y baril, kay wa man gid isgote, either sprinkling o bubo na gyud, o hukos ba, o kung sa radya, basta kay dili gyud immersion. Diba? Oo. Dayon, ato tas bunyag ni Kristo. Tanawang tagitusmaw bas Kristo. Wala ra magibidyo bre. Di ra maging makita. Giyon sa pagbunyag sa Kristo. Yang ngayon sila, giklaro na nila nga immersion yun ko nun. Di ko saan ko nun na to. Mateo 3, versikulo 16. Yadto na sa unahan. Giyon bre. Human gayod sa pagbunyag o pagbautismo kang Hesus, mikawa siya sa tubig. Ang mga dili Katoliko, ilang interpretation ani tungod kay naay ni pulong mikawas o sa laing version ni hawas, but pasabot dahil nila nga agitusma yun dahil si Kristo sa pagbunyag. Timan ibiya na to nga kining pulong hawas o mikawas, human na nis bunyag. Sa to pa kining hawas dahil o mikawas, wala na nilabot sa bunyag. Kay giingon man o, human gayon pagbunyag kang Hesus, may hawas o mikawas sa tubig. Sa ito pa kining hawas, wala na ilabot sa bunyag. Kaya humalaman sa bunyagi, ay na din siya may hawas. So ato pa, kung magsalig na ba aning bersikuloha, dili makita, dili maklaro giyon sa pagbunyag sa Kristo. Kita mga Katoliko, dili po ta kaingon nga litra po litra nga sabligan yun o gibubuan si Kristo, di po ta kaingon nga gitusmaw. Kaya di man mabasa, dili may pidyong makita. Nakaroon, kinsa may makaklaro ana yun sa pagbunyag sa Kristo. Tradisyon. Diskutan rin ba ni Pablo ng tradisyon dahil sa 2 Thessalonica 2:15.
barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagig wali nga binaba og sulat. Nganong na may gibinaba na lang, kay dili tanan na sulat, kay nagingon si San Juan dia sa 21:25, dili kuno tanan na sulat. Nagaroon, kung muingon sila nga, tusmaw gina, veritas, subjective, bisag pangutanon ni mga abogado, kaya man giklaro diri, kung muingon po kag, tusmaw o po, subjective gyapon, kaya di ikot giklaro diri. Pero unsa man ang subjective, o objective, kanang subjective gani, dili na sigurado pangagpas na, para sa nang naipusti niya, dahil natumba, dahil imong bana-bana ang suko, dili ka kasigurado kay kabana-bana ra ka. Ang objective, kanang imong yung magkuha yung kagsukdanan, imong sukdo ng post, di mo na objective. Nakaroon, kung muingon ka nga kanang bunyag ni Kristo diri, gitusmaw yun, di na bagit mabasa diri. Pangagpas na sa ito pa, objective na. Ang duha ka, argumento, puro sa objective, katoliko o kanang protestante. Kaya di man maklaro diri yun sa pagbunyag si Kristo. Pero sa tradisyon, klaro na. Ug yun sana, wala mag-research ta. Kaya katong wala na masulat ni, gibinaba na lang pamulong sa mga unang tao. O ang katoliko may nasayod, ana, kay mo'y pinakakaraan. Nganong sila may makurik, nga awahin naman na ilang pundok. Mas katuhuan ng katoliko, kay 33 AD nagsugod, unang siglo pa ang ila, Adventist 1844. Yung sa nila pagsiguro nga sakto ilang interpretation, nga awahin naman sila. Kung sigurusta ko, dito ko sa katoliko, kay karaan, mo'y nakahibalo sa mga pagtulunan, nga nagiklaro sa Biblia, kay gibinaba na lang, matod po ni Pablo. Maulaw na ko sa moderator na anas, kaya doon natin kong oras, mauna nga, kung gusto mo detalye sa atong pagpasabot ng katoliko, katuwa pa kahibalo, na ito'y tulungan nun sa radyo, no? Sa DXDR, matag Domingo, no? Gusto na ko, natay tulumanon sa radyo matag Domingo sa DXDR on 981 sa dial sa inyong mga radyo sa AM 981 sa FM 94.1 kay nakasimulcast man ang RMN Dipolog. Dahil sa internet rmndipolog.weebly.com naka-live stream po taana. Muna atong programa, dili lang diris Dipolog, padungog, bisag asa sa suok kalibutan, basta na alay internet. No? Ang akong tulumanon sa radyo matag Domingo alas 6 na sa buntag, no? Alas 6 sa buntag nato alas 7 sa dili pa ang misa sa katedral, kaya ang misa sa katedral iundiher mo po na sa DXDR pagka alas 7:30. So sa dili pa ang alas 7:30, alas 6 tama alas 7 programa nato na nagihuluhan og ang kahayag sa pagtuon katoliko. Mga igsoon timan area. Kita mga Kristiyano ang taas nato mao ang pagpakaylap sa pulong sa Dios. Kaya sa ingon ni Kristo, paglaka mo sa tibuok kalibutan, iwali ang maing balita. Pero ang babag ani, kanang mga palipog sa pagtuho. Kanabang mga deception. Mula nga kung tinuot ang nahigugma sa Ginoo, mutabang ta pagpasabot sa tinuod na pagtulunan sa Ginoo para matuman ang iyang gipangandoy nga mag-iusa ta ya sa Juan 17:11, Juan 17:21-22. Sa diyang nag-ingon si Kristo sa amahan, mausahon ta sila mangingon nga ikaw kakuusa. Mga igsoon, ganong kita ikong panahon, ngayon ko, may God bless us all, hangtod sa sunod Sabado pohon. Sa kanan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ibalik na ko sa atong moderator. Okay, salamat kayo, Brother Shelbert, Ariati Conoliano Sr. Tingson nga membro sa Catholic Faith Defender ng siyudad nato sa Dipolog. Kaya indot kayo mga pagmensahe karon kabahin sa pagpatinaw sa sumari sa mga gisgutan kaganiya. Kaya ato ihatag ni Brother John kung doon na siya idungag, ayan ako i-announce pa kung yung dapit kung sa itong i-announce. Salamat, Brother Nicolay. Ato lang gamay daling gipuno malang atong diskutan kaganina atong igsoon nga si Brad Mitchell. Mga igsoon, ang katong yung diskutan may tungod sa kano-kunong mga doktrina nga binuhat og tao. Ang buti pasabot nga ang doktrina nga gibuhat sa mga kadagkuan sa Katoliko binuhat og tao. Wala din niya sabta nga ang doktrina, ang iglesia
nga gitugo agi gitukod ni Ginoong Kristo dunay katugod nga maghimo og ilang kaugalingong mga pagwali o mga doktrina tungod kay lawas sa ato pang gibasa diri nga sila sakop sa lawas ni Ginoong Kristo. Ug kay sakop man sila sa lawas ni Ginoong Kristo mo nang giingon diskutan sa akong mga kauban kaganina dunay katungod sa pagtugot o doon na sa katungod sa pagdili. Katong ang imong itugot din sa yuta, itugot sa dito sa langit, o ang imong itugot ay dili din sa langit, itugot sa ay dili sa dito sa langit. Mabasa na to kaganina sa ako nang ikuan nga sa Kolosas, lawas mangod. Kabahin sila sa lawas ni Kristo. O ang ilang desisyon niya na, dili kay ilang lang na desisyon, kundi desisyon na Ginoo sa Kristo. Muna ipot ipasabot. Dili mautong hupad ni Nixim. Ngayon din sila, nga, kuhan ko no, ang mga katawhan, walay katungod magbuhat sa ilang. Ang buti ay pasabot, nga, kanang na mga katawhan, nga dili sakop sa iglesia, nagitugod ni Kristo, walay katungod. Pero ang gitugod dili sa Biblia, nga kanang na sakop sa iglesia, mga lawas man na ni Kristo. Ito ako ganina nang iskutan may tungod sa kuwan, kanang Kolosas 1:18. So dili mao itong hubad ni Mixel. Iyara itong kaugalingon nga hubad-hubad na ingon-ingon dahil nga kuno, kanang kuwan, kanang may tungod lagi anang adlong ipapahulay po. Adlong ipapahulay. Yang kuwan nga ang Exodo 20, sa to Exodo 20, wala ko na kuan, wala ko na gipadayon ako na sa bagong kasabutan. Pag sudo 20 na yung giiskutan. Pero wala na nimo mabasa, di na nimo mabasa sa bagong kasabutan nga gipadayon ni Ginoong Kristo ang pagpahulay sa adlong pagpahulay sa adlong Sabado. Wala kayo mabasa na. Kundi mailan nimo kung pananglitan ipadayon pa na ni Kristo sa ato pa walay kasayop ningon din sa Hebreo ang Diyos yun Diyos nga man ningon nga ningon din sa Hebreo nga kung wala pa'y sayop ang daang kasabutan wala na untay katungod ang bagong kasabutan mo pero doon naman din sayop wala na aksip na sa mga Adventist na doon ay sayop. Ang katay lang isubay-subay sa daang kasabutan, kanunay nilang isubay-subay. Pero ang Hebreo din rin nag-ingon nga, kung wala pa sayop ang daang kasabutan. Mabitang ibabaw, kaya doon na sayop ang daang kasabutan. So, unsa lang pasihas pagsubay sa, ingon niya nga, na ako no sa Biblia, kinanglan, ang baruganan nagyot pagsubay sa Biblia. Siya may wapag subay sa Biblia. Ano? Ang karaang kasabutan doon ay sayop, siya wala. Bali niya, basin niya, wala sa'yo ang karaang kasabutan. Sa amin yung usbo na mong Biblia. Bitsil. Bali ka, ay. Magwali panunto, pangilad pa sa mga tao wala makasabot. Bisag kinsay magbasa, ipabasa ang Biblia. Wala nag-ipatuban ang adlaw ipapahulay kaya sa panahon ni Kristo. Kay doon na apil ng adlaw ipapahulay sa sayop nga nasayop nga kasabutan sa daang tugon. Maunsa ko tanto. Wala na akong idugang pagkapin. Kapaniding mga mga Adventist nga masakotan ni Brad Nixon adunay pagpaning pagpangilat sa Biblia. Basahan ko ng Biblia ug labay sa bagong kasabutan. Ang daang kasabutan nagpadayon pas bagong kasabutan walay. Ang Hebreo nag-ingon nga dunay sayop ang daang kasabutan. Wala na akong dugang puno sa mga pagsulod na. Okay, salamat kayo Brother John Balal. Kung kauban nga Catholic Faith Defender nga moderator sa siya nga mga nagdumala po din sa tuang kalihukan sa plaza nga Bible Association. Okay, kamo mga naminaw karon. Kaya pa ba yung mga tiyan? Kaya nasayod ko nga itong oras, palapas na kita. Pero sa lipat mo tapos,
ato lang ibalo kaninyo o pahinumdum ninyo na atong Bible study sa Catholic Faith Defender nagapadayon gyapon ta karon sa matag-adlaw nga Domingo alas 9 sa buntag tama sa alas 12 sa kaultuhon. Diana sa room 101 sa St. Vincent's College nga eskwelahan. Na giyawag ang tanan nga sa pag-apil niya ng maong Bible. Kaya ano, sagad na to ang mga Katoliko sa Katoliko pa ta nga sa dihang dili at Katoliko kaya naman ta nga wala ko kabalo sa pagtulon ang Katoliko. Muna nga kaning Bible study nga gipakita karon sa Catholic Faith Defender mao ni pag-awag kaninyo nga mga dili Katoliko karon nga makabalo mo sa iyong pagtuo Katoliko. Kaya liso man nga anhim og laing reliyon karon ya iyong gisabot-sabot din ya pagkakatoliko ninyo wa po mo kasabot lisod kayo. Kaya kinahanglan nga itong susiron yun mga igsoon. Muna nga kana na lang akong ipatapos. Ato na lang mapagpasalamat ka ninyo mga igsoon kong diha ni Cristo sa mga nagkadaiya nga mga tinuhuan karon nga nagpartisipar sa atong Bible exposition. Nasayod ko nga kung wala ka mo din atong Bible exposition karon wala sad ni. Kaya wa man po maminaw. Wala nga salamat kayo sa iyong pag-agwanta, sa pasensya, sa panahon. O labi na yun sa mga grupo karon nini nga wala nakawali. Basin pohon, next Saturday, makawali na mo. Kaya kagaama to prioridad ang matagusa. Dili mapili nga magbalik-balik yun mo. Dili, no? Kung doon ay bago, atong tagaan ng panahon, sabol-sabol man eh. Daw mo na ako pasabot ninyo, kaya gana. Wala kita'y ginapigan diri nga pinalabi. Kaya salamat na lang sa iyong pagpaminaw. O ito na lang itapos ni sa closing prayer. Doon na ba mo kanta niya o kajot? O iso na itong mga piniling nasod? Aron nga doon ay dako kayo nga ang atong Bible Association doon na po ay kanang mga bulag-bulag ba, no? Kanta. Saan ka ngadto sa Diyos mo alagan? Tanong pagkat kung ano
Ito ay butang atong kagalingon alang sa presensya sa Diyos. Saan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Amo lang itong amahan, daghang salamat kayo nining laing panahon sa among Bible exposition din sa plaza. Maugig usa kini kakalihukan nimo. Sa pagpaambit sa mong santos nga pulong sa pagpaminaw, inauton ta nga kami magmadasigon sa among pagtuo diha sa papangalagan kanimo. O labi na yun sa pagkanton niini o sa pagpaambit sa uban. O labi na yun sa kamatuoran nga among ipangandoy nga makabuot sa wabot ng panahon. Yung man usab lang itubahan sa mga tao nga wala din na sila makabatong gyapon sa pagtuo diha kanimo, sa kadasig sa pagpangalaga diha kanimo o sa pagsusi diha na sa imong santos nga pulong. Kaya itubahan kami usa lamang ka makasasala. Walay dili angayan diha kanimo. O tabangi kami nga sa mong pagkamakasasala, mahimo kami nga matarong sa maabot nga panahon. Giyahi kami sa pagkabot ni Ana. O kinintana lang itumahan, ikaw lamang mao'y pagadaygon o paghataga sa tinuon ng pagdayeg. Kini mong ipangayon ng tumahan pinagi sa mga anak ni Jesus, among Ginoong maluluwas uban sa panabang sa mga santos o masanta sa langit. Amen. Ang samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi ka natong tanan. So, sa pagpanguli po, God bless tanan.